patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang GMA Regional TV Live. Mayong buntag kanatong tananog sa atong mga kapuso nga nakig-uban kanato dinhi sa GMA Regional TV Live nga inyo makita matag Lunes hangtod sa Biyernes alas 8 sa buntag. Taliwa nini pandemya mga kapuso, it's always a reminder nga di gyud ato kalimtan ang pagtinabangay ug paghinatagay sa atong mga kapuso labi na katong nanginahanglan gyud og tabang. Good morning, Partner Cecil. Good morning, Partner Nico. And sakto jud kanek sa atong gihapon ipatigbabaw ang paghigugmaay ug pagdinasigay sa matag usa aron nga kita di ta mga luya sa pag-atubang sa bisan unsa mang problema. And of course, mayong buntag sa ato ang mga kapuso nga nag-atang sa ato ang morning program. Dagan kayong salamat sa inyong pakig-uban kanamo mga kapuso. Busa, let's start our morning. Kay karon taon, ako mahinabi si kapuso actress Cheryl Cruz. Ug sayranta unsa ang ilang giandam nga mga new episodes alang sa gikahinaman ninyo mataghapon ang magkaagaw. Ug ato usab hinabi karong taon ang usa ka animal advocate nga maghatag kanato og kasayuran kabahin sa gitawag nga Cat Island sa lalawigan sa Bohol ug atong kumustahon ang kahimtang sa mga iro ug mga iring nga gilabay sa maong isla. Maila-ila sab nato kining manag-uyab nga gawas nga mga dog lovers, mga dog trainers sab ni sila o atong sayran mga tips kung saon pag-train o pag-atiman sa atong mga iro. Samtang sa atong ang pinaka-segment karong adlaw. Giila isip labing taas ka kahoy sa tibuok kalibutan ang Hyperion nga usa ka matang sa redwood Sequoia sempervirens. Nakaplagan kini nila ni naturalist Chris Atkins ug researcher Michael Taylor niadtong tuig 2006 sa California sa USA. Ang waong kahoy dunay gitas-on nga 300 feet o 90 meters. Gibanabana nga naa sa 600 ngadto na sa 800 ka tuig ang pangidaron niini. Ang mga tagduma sa National Park sa California kun diin nahimutang ang maong kahoy maoy nagprotektar niini aron mas ma-preserve pa ning maong klase sa kahoy. Karon says tugdi na imong bisto kay makauban niya si kapuso actress Cheryl Cruz. Siya ang mida sa papel ni Veron sa afternoon drama nga Magkaagaw ug karong balik telebisyon na kini. Kumustahon ta si Miss Cheryl Cruz. Mayong buntag, Miss Cheryl! Welcome back sa GMA Regional TV Live. Sa iyo, Cecil, at sa lahat ng ating mga viewers dito sa Kapuso GMA Regional TV, maayong buntag and happy 2021 sa inyong lahat dyan. Happy 2021, Miss Cheryl. Kumusta na po kayo so far? How do you find your first month of this year? Well, getting used to our new normal kasi nga, iba na ang new normal natin tulad ng sinasabi ko sa ibang mga nakakausap ko, and it takes getting used to, no? So it takes a while to get used to, lalo na yung mga routine mo na medyo nabago, pero still thankful because I'm still breathing, I'm still healthy, and actually that's all I need. Balik ere na ang Magkaagaw. How happy are you, Ms. Cheryl, that somehow bumabangon muli ang industriya nyo sa show business at nakapag-taping na kayo for Magkaagaw? We're very grateful na kahit papano, although kung wala lang talaga sanang COVID, mas mahaba pa itong seryeng ito. Kaso nga lang, dahil nga sa bagong normal natin, di ba, we need to adjust things. But I'm sure marami pang mga proyekto na mapapanood ninyo na kapapanabikan ninyong abangan. Yes, and talking about kapapanabik, very intriguing yung mga teasers nyo, yung hot tub scene nyo with your co-star Jeric Gonzalez. How was it, the whole experience? Actually,
syempre pagka nandun sa angle ng ating mga camera, di ba? Parang ang makikita lang talaga ng viewers ay kami lang na gumaganap sa aming mga characters. Pero ang totoo nun, marami kami because our production staff are there. So I'm grateful to have production people, a director like Direk Hill, and castmates such as Jerry, Clea, and Sunshine na talagang they give their best. Let's talk about po your character as Veron. Kasi Veron is someone very vindictive. What would it take for Veron to Yes. change and be at peace with her life? Well, I can quote actually GMA as per their description of Veron's character in the show. Ang babaeng inagawan, ang siya namang mang-aagaw. If you actually started or watched the series from the very beginning, then you'll understand ano yung nagfu-fuel sa kanyang galit, Yes. sa kanyang paghihigante. Dahil siya ay naagawan ng asawa. So, yun yung tema ng storya ng magkaagaw. Hindi lang siya naagawan ng asawa, kundi nawalan pa ng anak. So, yun yung nagfu-fuel ng anger niya at ng kanyang pagiging vindictive. Actually, it's very, very challenging. It's a very challenging role for me, Cecil, to say, to tell you honestly, kasi nga, it's very daring. This is the first time I ever played a character na very daring, very sensual, tapos having a relationship with a younger married man, plus with all the love scenes that we have, hindi lang yung pinaka-dramatic scenes or essence ng buong show na serye, kundi applying everything you know as an actress with all your experiences in the past and then changing or evolving into a different character naman to actually present to the audience. You mentioned earlier that your character, Veron, is someone daring, sensual, very vindictive sa story na ito. Kayo po ba, personally, Miss Cheryl, how do you guard your heart and your mind's inner peace? I have to thank all the experiences that I've gone through life. From the time I've stepped into the limelight, kasi it won't make me the person or the actress I am today. It comes with experience, I guess, na kahit sabihin natin na ayaw na nating mag-hurt pa o makafeel ng pain or ng heartbreak or failed relationships, we still have to take a chance. And of course, we can't wait to see how Magkaagaw will unfold. So please invite everyone po sa mga new episodes nyo. Talagang kapanapanabik ang lahat na makikita niyong mga bagong eksena dito sa pagbabalik ng Magkaagaw. Maraming level up ng mga confrontation scenes, hindi lang between Laura and Veron, kundi pati kay Clarice at kay Veron, at hindi lang kay Clarice at kay Veron, pati si Gilda at si Veron, imagine that! At hindi lang yon, pati lahat sila against Veron, pati si Gio against Veron, so you have to watch out for it. And daghang salamat, Miss Cheryl, for spending your morning with us and for sharing your experiences sa Magkaagaw with us. Yes, daghang salamat, Cecil. More power to GMA Regional TV dyan sa Cebu at sa inyong lahat dyan. Please stay healthy, keep safe, and God bless you all. God bless po, Miss Cheryl. Daghang salamat. Yes, daghang salamat. And that was Miss Cheryl Cruz, mga kapuso, at ang iyon niya ang nagkakulbahinam nga istorya sa Magkaagaw dinhi sa Kapuso Network. And more to come pa sa pagbalik sa GMA Regional TV Live. Kini ang GMA Regional TV Live. Balik sa GMA Regional TV Live ang mga kapuso sa mga cat lovers diha. Tuna ko ni usa ka islet sa sakop ni siya sa Panglao, Bohol nga karon na inhabit kuno ni og ubay-ubay nga mga iring nga gipang labay sa dapit. Mao nga nanawagan karon og tabang ang usa ka organisasyon aron nga maabagan sab kining maong mga pets nga gipang labay sa maong lugar. Makauban nato karong buntaga mga kapuso. Sakop ni siya mga kapuso sa usa ka organisasyon sa mga bulanon nga mahiligon kaayo sa mga iring, si Ma'am Earl Daguplo. Good morning, Ma'am Earl.
Good morning. Good morning, everyone. Daghang kay salamat ma'am sa pag-uban ka namo karong buntaga. Can you tell us more about this islet ma'am off the coast of Panglao? Ang kaning island is called, actually it's called Gakang. Gakang in Panglao. But now it is famously known as Cat Island because ang mga inhabitants diri ang island is majority are cats and few dogs. No? Wala kini ipuy-an og tao sa pagkakaroon o wala mga tao adto kundi sila lang. Sa unsang pamaagi ma'am nga naabot dito sa isla kining mga iro og mga iring? Sa amuang nadunggan kani siya nga island mao ni siya famous sa ani ang labayanan sa mga iring ug iro. For the reason nga dili sila kabalik. Sa inyong pag-adto ma'am Earl, mga approximately mga pila man ka iring ug mga iro ang naadidto? It was very difficult to tell, but roughly around 20 cats and about, I think, 10 dogs ang nakita namo dito. But they could be more kay ang mga iring o iro dili man luol and they're probably scared sa amua. Inyong plano sa inyong grupo ma'am nga regular na mo nga magbalik dito sa area? The long-term plan is for tapping in the government to help us with a spay and neuter event dito. That will help us with overpopulation sa island. And then we will also be tapping in specialists and experts para at least magamaan sila og a bit of shelter. Okay, one of the problems that we saw during our time there was kanang wala sila shelter. Makasubo din ni siya ma'am kay kung kaniadto moingon nga sa agon lang ang iring, sa unahan nga barangay or layo-layo gikan sa balay pero kani murag sa isla day ipanglabay na nun ang mga iring? Yes, actually it is very inhuman to know nga naaday mga tao nga mag-ingana no. Especially the mere fact that you are abandoning an animal, that's already an act of animal cruelty. Ma'am Earl, mubalik lang ko how did you find out about this island ma'am? Kay you said gabaguhay lang ninyo nahibaw-an, murag na istoryahan na ba nis mga taga diha sa inyo, murag talk of the town na ba nga dunay isla nga naay daghang mga abandoned nga mga animals? Yes, we received a call from one of the rescuers of our group and she came across this island. Nakadungog na ni siya before ani nga island, but it was her first time to visit the place atong pag-birthday niya. And when she relayed to us the situation there, medyo emotional kay pet lover manggupod siya. So she was emotional. We were also moved and we took action immediately. All right, to close this conversation, Ma'am Earl, sino na kay gusto nga ipaabot nga mensahe sa mga nagtan-aw nato karon dili mga bulanon, mga Bisaya? Kung dili galing ninyo kaya, there are organization and there are other people who are willing to help. So dapat dili na i-appeal sa inyong option to abandon and kill animals. There are always other options kung kanang nanginahanglan mo og tabang. Very well said. Ma'am, we'd like to thank you for your time this morning. Salamat sa imong mga inputs. Ma'am Earl Daguplo. Thank you po. Thank you. Mubalik pa mi mga kapuso, tutok lang. Kini ang GMA Regional TV Live. Balik sa GMA Regional TV Live mga kapuso, naghisgot na mo yung mga iro ug iring sa atong spotlight kaganiha. Ni higayon na mga kapuso, pakisayran ta kung unsay labing maayong pamaagi pag-train sa atong mga pet nga mga iro. Kinahanglan ba sa mga kapuso nga muhayag dita og dog trainer unsa may makatunan sa atong mga iro sa mga interesado niini. Magpakisayo ta kabahin ni mga kapuso, makauban nato pipila ni sila sa mga dog trainers dinhi sa Sugbo, si Mike Bunag o si Raiko Hong. Good morning!
Hi, good morning. Hi, good morning. Thank you for joining us, Miss Raiko o Sir Mike. Salamat sa pag-uban kanamo. May we know about kaning inyong gi-offer nga dog training? Ano importante man that we let our dogs undergo ining mga training? Yeah, so we offer basic obedience course, advanced obedience course, and yung mga behavioral modification courses. It's important kasi we want to make sure we avoid future problems with our dogs. Para sa inyo dalawa, Miss Raiko o Sir Mike, how long have you been doing this, itong pag-train nyo ng mga dogs? At nag-undergo ba kayo ng professional training? So yeah, we attended some online training courses, and also we work with other dog trainers as well. And even here in Cebu, there's a lot of other teams that train dogs that we work with. So I've been training dogs ever since I was 13 years old, but professionally, I started 2 years ago. Also me, I started 2 years ago. We started together. Miss Raiko, Sir Mike, during this pandemic, so many of our pets were murag na stress pod ba apil sama sad sa mga tao. Unsa may angayang buhaton sa mga pet owners ini? So, ang purpose magud sa dog training is you'll teach the dog na ikaw ang leader, because if dili kahibaw ang dog na ikaw ang leader, he will lead himself. So, diha na mo start ang mga pagka-spoiled, mag-aggressive ang iro, mga other behavioral issues. So, that's why kung ganahan mo og harmony na kasunod mo sa imong iro sa balay, na happy inyong household, kay ipa-train yun ang iro para magkasinabot mo kibaw ka ang saon pag take care sa imo iro, ang iro pod mo sunod nimo sa imong gusto. What is the best method, Sir Mike, to train your dog daw? The best method is to give the dog rewards for every time the dog will do something that you want. Sige sir, while you're on that with Danny, we'd like to know Danny more. Unsa may mga tricks nga kaya niyang buhaton, Sir Mike? So this is the basic position. So the down command, sit, Danny, sit, turn. And then if I do this, the dog will bark. Alert, alert, alert. Yes. So I can make the dog bite something. Yes. And then have the dog release it as well. Out. Yes. Out. Good. So with Danny, she can walk beside me without a leash, because I already trained her na being beside me is good, kasi every time she walks beside me, she gets rewarded with a ball or treats, mga ganyan. Miss Raiko o Sir Mike, unsa may hardest trick kuno to teach a dog? Pang IGP. Hardest tricks. So with this dog, I'm training Danny for a competition. So I think that's one of the hardest na sports. It's IGP. So ano yan siya, like we need to walk, and then the dog needs to be looking at me the whole time, and then there will be gunshots. The dog should not act like shocked or like afraid. Sir Mike, unsa kuno maka-trigger sa mga dogs nga masuko to get angry, to bark or to bite? Palang po sa information sa atong mga pet owners nga nagtan-aw karon. So I think that most people they cage the dogs or they tie the dogs up. So caging is okay as long as you have time to take the dog out. So yan, siguro avoid yung mga nakaka-trigger, like placing the cage where there's people passing every time. Kasi every time someone will pass, the dog gets frustrated, and then the years go by na that's what's happening. The dog just gets frustrated. Nara siya suod permi sa cage para siya lang gibuhat. So inigawas niya tanan kasuko niya na pundo na siya ha. Kayang ipagawas mo na dayon na mamaha. Muna important yun, if mag-cage mo gyud pagawas man panagsa, i-walk, i-exercise gyud nya. Ang pinaka-important or pinaka-nindot na quality time na imo mahatag sa imong dog kay imo siyang i-train. Pagka nindot mo padayon atong conversation for apiki kayong oras, mensahe lang ninyo sa mga nagtan-aw nato karong buntaga,
Miss Raiko o Sir Mike? Train your dogs kasi it's important. It's good bonding for you and your dog, and also to prevent future problems. Even though you don't need to hire a dog trainer, you can research it on your own. But if you want to hire us, that's better. So the earlier you start, the better. If dili mo gusto inyong dog mag-board or dugay mawala sa inyong balay, mo-offer sa mig online courses. So kami mag-online rata kay pandemic, mag-Zoom rata or unsa video call, motudlo minimo unsaon pagtudlo sa imong hero. All right, thank you so much. We learned so much from you this morning. Salamat kaayo, Miss Raiko Hong o si Sir Mike Bunag. Sa BizTalk kaganihan nakauban nato si kapuso actress Cheryl Cruz nga nangimbitar nga atangan ang ilang gikahinaman nga drama matag hapon, labi na sa mga fresh episodes sa Magkaagaw. Na istorya sa nato mga kapuso si Earl Daguplo, sakop ni siya sa usa ka cat community sa Bohol nga nag-organisar karon og tabang alang ni mga abandonado nga mga iring ug mga iro sa usa ka isla sa lungsod sa Panglao. Ug sa katapusan na istorya ug naila-ila nato ang mga dog trainers nga sila si Mike Bunag ug Raiko Hong ug mipasabot sila nganong importante nga mapaubos sa training ang mga iro ug dun sa tips alang sa ato mga kaigsuonan sa husto nga pag-amping ug pag-amuma sa ato mga binuhi. Murag pet episode yun ta karon sila. Yes. Take away ani sila kana yung pag-amuma gyud husto gyud nga pag take care o pag-love sa atong mga pets. Mao, sakto dyan na next. Kay sila po, misumbalik man sad sa love and affection nga imong ihatag kanila. Munang gimingaw na noon ko sa ako ang mga puppies diha sa balay. See you soon. O sa mga wapon magbuhi og mga pet sale, pwede sab kayo mo tabang gyud sa mga worthy nga mga causes ni pagtabang. Of course. Busa mga kapuso, adto na kami ibilin nga words of inspiration alang kaninyo this morning. The love for all living creatures is the most noble attribute of man. By Charles Darwin, usa ka naturalist, geologist, and biologist. Sa mga gustong mo preview pagbalik yung mga episode and more, please visit our official website sa www.gmaregionaltv.com. Pwede sa kapuso sa among official YouTube channel sa GMA Regional TV. Please click subscribe. Daghang kay salamat kapuso sa laing adlaw sa atong pagpanag-uban. Very insightful indeed ang ato ang episode karong buntaga mga kapuso. Daghang salamat sa pag-uban kanamo. Busa, tutok lang every morning. Dinhi lang sa GMA Regional TV Live. And in all things, may God be glorified. Stay at home, stay healthy, o keep safe. Kapuso.